What's up? So, nakauli na sila gikan sa Manila. So, syempre basta gwapo, bilin jud, di ba? Da akong tropa kato niaging adlaw 1 week mo ni ako si Pachi Boy Boy. Pugi. Maghay ka pugi. Pugi. Sama na. Achi buboy. Pana. Nauwaw si Jan, nauwaw. Si Jan kani mo ni ang mama. Grabe ka pa bebe kayo tanawa na gunang na tanaw ba na mawawon pod pero na grabe kayo ni ka senyorita kayo ni be hamster dog Papa man ni si hamster dog god walang ka walking kay siguan no hamster dog so what's up. So, Buddy, ayaw. Na nako ni Patsi. Ni Buddy. Sabak nako. Kaya nako pagkaon. Na sumay. With Buddy. Oh, butang dira. Ha? Cuman Buddy. Tanas kamera Buddy. Awa dyan na siya. Buddy. Achi buboy. No, bawal magkana. God kay hang magod na. Diba Buddy? Good boy ba ka Buddy? Achi buboy. Achi buboy. Cuman. Pugi. Cuman na siya pugi. Tanaw rin siya pagkaon, no? Pugi. Yun lang muna. Peace out.